Mayong adlaw yung tanan mga ka-dear friends, kinino sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. O kanang adlaw adto na sa taylain nga istorya ang tagan to pagtagad, tagan to kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa itong mga kaigsunan diyan nga wa pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button. I-appeal na lang sa ninyo ang katabi with Ate Gems kung diin inyo makaplagan ang mga daan na itong mga istorya nga wala na niya itong YouTube channel. And kung ginasa mo nga mopada sa inyuhang kaugalingong istorya, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang video description below para eksakto ang email ad nga makuha ninyo. Karong adlaw ato ang paghisgutan about basketball. Gugma ug ang basketball. Matod pa suban nga, basketball is life. Atong paminawon ang cute nga istorya sa tuang YouTube subscriber nga ni-send sa tuang programa diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, matod pa sa panultihon ang kalibutan lingin. Sama sa ligid nga usahay, nakasaubos, pero mabot gyud ang panahon nga musakar sa ka kung makatuyok na kini. Mao kana ang dagan sa akong kinabuhi. Tawagan lang ko sa pangan nga Jairus, 60 anyos na ang panuigon og di na nako sugdan ang akong istorya sama sa naandan na niining imong YouTube channel. Sugdan ko ang akong sugilanon sa dihang naminyo ko nga wa sa plano. Nahimamat ko si Cindy sa kadua sa basketball sa dihang mga batanon pa kami. Pero si Cindy, manghudi ay nako siya og 7 ka tuig. Nahitabo nga dunay liga nga gipaygayon sa ilaha og ang iyahang mama ang usa sa mga sponsors sa ilahang team. Kontra namo sila sa ilahang barangay. Og ako, dayo rasad ko og igor ako na nalay niya itong higayuna kay uso naman ang panalay sa una, Papa Joe. Kuhaon ko maski di ko ingana kataas. Mga 5'8 ra ang akong height og maingunta nga maayo ko nga point guard. Ug daghan akong team nga natuboy sa championship maski di ko taga-ila. Maabot ko kog panalay maski sa laing probinsya og maingon tampunga nga mao na ni ang akong source of income. Sa una, kay di baya mi kwartahan. Mao nga wa gyud ko mapatiwas sa akong mga ginikanan pagtungha. Dako pa unta ko og pangandoy sa kinabuhi pero unsaon man nga tama naman gyud ang akong makaya didto niadtong panahona. Mao nga ang akong naong analang gyud kanunay sa basketball court. Balik sa mga istorya ni Cindy sa championship nga duwa, nananaw sila kuyo kayang mama nga mao'y nag-sponsor sa ilahang team sa barangay. Ug maski wa pa mahuman ang duwa kay nagpahanda gyud sila og mga pagkaon kay kwartahan man lagi. Kay kani iyang mama naminyo man og foreigner, pero tuwa sa laing nasyonalistino. Kaniyang mama nagpailag gyud sa ilahang barangay nga galante, mao siya pirmi ang duulon sa mga tao maski pagani sa mga politiko. Apan pakya sa ilang team nga makuha ang kampyonato kay napildi na mo sila ug ako ang nahimong MVP o Most Valuable Player. Dito na ko nabantayan nga magsigpasiklap ka na ako si Cindy. Ako sad makasmile niya kay guwapa biya siya, kay mistisa biya. Pag humaan man gud sa game, abi ba namo og mamauli na mi pero gipugngan pa mi nila para moapil og kaon sa ilahang handa.
Nag-ilhanay gyud mi ug maayo ni Cindy pero wa ko magpahalata nga na-crush ko niya. Sa tinuod lang dagan man sad ang mga gwapa nga mga babae nga nagpakita ug gusto diri kanako tungod siguro sa kung pagka basketballista. Human nato nagbayloay nami og telephone number. Ug magtawag-tawag na. Mahinumdum na lang ko atong kasukan pa mi sa amuang party line. Kay uso pa man sa una ang naa kay murag extension phone sa inyo. Suko kayo. Kay wa na dayon makasud nga tawag ngadto sa ilaha ug what if kuno dunay emergency. Mao to nga naka-decide ko nga mamisita sa ilaha pero wa ko magpalata nga manguyab ko niya. As in, inamigo lang yun ang dating kay maikog ko nga manguyab sa iyaha kay sa tinuod lang dato kay sila. Naay mga sakinan ug napay daghang katabang. Nasud gyud mi og samot nila nga pamilya. Ug sa iyaha pang mga igsuon gani. Samot na nga gikuha ko silang mama nga mahimong player sa sunod nga liga sa ila. Wala ko mabaliban kay gusto sig ko nga maduol ni Cindy. Siguro nabaguan lang ko nga magtambay-tambay sa malay nga dako ug libre pa ang kaon kay pakanon man gyud mi kaming mga players sa iyahang mama. Grabe ang pagtagad nako atong time kay magdungad gyud mi og tan-aw sa una katong NBA. Kay fan kayo ang iyang mama sa Cebu Gems Papa Joe. Hilig yun iyang mama og basketball. Ug ako sad nasayran nga mutrip sa diyang mama og player ug sa akong panglantaw murag nakatripod ang mama ni Cindy diri nako. So wa na murag nagka-MU mi ni Cindy ug nakabantay siguro yung mama pero wa pa siya masuko ato nga panahon na. Padayon pa ang liga namo ug sa tinuod lang naninguha gyud ko nga di mapildi. Pero maski pag makigbaylo nag-ugnaong sa mga kontra ug nagwan-uwan ang akong puntos pero way nahimo kay di magsilbi nga ako rang usa ang mo-score sa mga duwa. Kaso akong mga kauban gimalas-malas man sad. Human na nga liga ni pahuway lang ko pila ka mga adlaw una ko ni bisita nga to ilang Cindy. Pero na-shock na lang ko diyang di ko pasudlon sa ilang gwardya. Kay wa ko no sila si Cindy ng lakaw. Pero nakita gyud ako sa gate nga naa ang ilang mga sakyanan. Wa ko'y nahimo kay di ko bugo nga di kabantay nga gigamit ra ko sa iyang mama para sa ilang liga. O kay human naman ang trabaho nila, di na ko nila pasudlon. Sakit kayo, kay sunod na kong bisita kay wa gyapon ko pasudla Papa Joe. Kay wa ko no diha sila. Nakita gyud nako sa may sliding door nila nga nilili si Cindy ni ini. Ug kalit lang na inibira niya. May gani kay MU pa mi ato. Di pa kayo sakit. Pero ang kunon ko nga niturok yun si Cindy sa ako ang kasing-kasing. Ug sa kalit lang nakarealize ko nga maski unsa nimo kasikat o ilado ug kung wa kay kwarta, wa gyapon kay chance nga makauyab ug adunahan. Kay mahadlok siguro sila ang mga ginikanan nga mapagan ko sa kahayahay nga ilang gihaguan. Usa kadlaw niya na gitawag ko sa akong ginahan kay naay nanawag nako. Ang akong mga ginikanan way kasayuran sa akong personal nga kinabuhi. Kaya lang nahibawan, mao gyud ang akong pagkahilig og basketball. Gipunit ko ang telepono. Hello? Matud ko pa og nitubag sa pikas linya ang tingog sa usa ka babae. Hello, Jairus. Si Cindy ni. Kumusta? Gimingaw kay ko nimo. Pasensya na ha nga mao ni ang naitabo. Gibawalan magud ko ni mama nga makikita nimo. Kay kabaw siya nga manguyab ka nako. Unya, di daw ta bagay. Mao basin? Hinon tinuod man gyud nga di ta bagay. Kung sa kahimtang lang hisgutan. Pero sa itsura ay sad, bagay kay ta. Joke pa na akong tubag niya. Jairus, magkita ta inig break nako. Di ko musud sa kong subject. Huwat lang ko nimo sa unahan nga tindahan sa among school. Papa Joe, graduating og fourth year si Cindy niya tong panahon na. Ako kay college level. Pero walay klaro kay drop out man ko. Kay marumang gihapon.
Di gyapon ko kay rog sa college kay kuwangon gyud mi sa pang tuition fee. Mao na nga buhay-buhay lang gyud ato nga panahon, Papa Joe. Mao na ang akong pamaagi sa papangitag kwarta ang pagpanalay. Di masadako nga kung kita kay maayo ta tuog sakto ko sa barog. Mas bintaha gyud to kung maabot pa ako og size ang akong height. Sumoto nga nagkita jud mi ni Cindy og timing kaayo nga nanguli ang akong mga ginikanan sa probinsya. Kay namatay ang akong uyuan sa akong papa. Kuyog akong mga igsuon, mao nga nakanula ko nga dad-on ako si Cindy sa amo. Pagagi pa lang ni Cindy sa among lugar kay nakalingi gyud ang mga tao sa kagwapa ni Cindy og taas pa kaayo. Diyang na nami sud sa balay, wa nami magduha-duha pa. Kay nagdinasmagay na dayon ang leon ug ang karnero. Pero di lang kay kana. Di lang day ko sa basketball court shooter, kundi shooter sad ko maski pa magpiyong. Murag championship ang dating, Papa Joe. Hustle hard kayo. Dunk diri, dunk dito. O dito, amog yun na pamatud-an nga nahigugmaay na miso sa usa. Ang kunon ko nga namas ni samot ang akong gugma nga tukang Cindy. Diyang iyang gitugyan kanako ang iyang pagkababae. Regular na namo itong gihimo ni Cindy, Papa Joe. Kay nahigamba, nawad-an na gani ko panuhod sa mga duwa na mo sa basket. Butang nga wa na mo pangandami og maayo ni Cindy. Kay usa ka adlaw niya na niabot ang iyang mama og ang mga pulis kay ako kunong gipanamastasan ang iyang anak. Pero nag-wild si Cindy at ubangan sa mga pulis og di daw tinuod. Mao nga purting laguta sa iyang mama og gibaharan ko nga ikiha. Purti na kong adluka ato kay unsa ra gyud ikasarang namo nga pobre raman mi. Di ka ako unayon ra og lubong sa akong papa. May gani kay nahilom ang sitwasyon, Papa Joe, ug pila ka semana o buwan ba to. Naghot ko nga mo kontak ako pagbalik sa Cindy pero wa gyud. Nakaingon ko nga gibawalan na gyud siguro siya. Heartbroken ko ato nga time. Nawa sa dugapil ang akong alindog, isip maayo nga basketballista. Wa na gani makuha nako, kay wa na ko'y umoy. Usa ka adlaw ni Ana, usa ka liga sa barangay nga duol ra silang Cindy. Night chicks nga niduol na ako og nagpaila. Hi Jairus, wa ka pamilyar na ako? Wa ra ba miss? Mubo ko pa nga tubag, Papa Joe. Ako din ni si Jen, amiga og schoolmate ni Cindy. Wa naman ko siya mutunga sa school kay gibalarga na siya siyang mama. Tuwa na siya sa London. Tuwa siya puyo siyang papa. Abi ni mo, grabe ang love ni Cindy baya ni mo. Ug mao niyang gitugon nako nga kung makit-anti ka, isulti daw nako ni mo ni. Nga unsa man, mubo ko pa nga tubag na sad, Papa Joe. Tuwa siya siyang papa karon kay gipalayo siya nimo kay di gyud makadawat yang mama nga kamo ang magkadayon. Wa kuno mo'y ugma. Ang ilang anak kuno way ugma kung magkadayon man gani mo. Ikaw rin mabulahan pero matod pa ni Cindy nga maningwa siya nga magkadayon mo. Kay ingana kanya ka love. Ingon siya nga huwat lang daw ka kay manawag na siya nimo kung makita na siya pamaagi nga maka long distance call. Diya nimo. Di kuno pwede nga di jud mo magdayon pohon kay ikaw gyud kuno ang amahan sa iyang gisabak karon. Papa Joe, sa amo pa nag-istorya ni Jen. Kay murag di ko mahimutang nga mututok sa telepono ug kada bagting ani kay nagtuo ko nga si Cindy ang manawag. Siguro kung di gyud mo para sa usa, di gyud na mahitabo nga magkakamog yun. Kay wasad sa wa damaha nawad-an og trabaho ang akong amahan sa factory. O si mama na lang ani nga nabuhi isip tindera so sa kailadong tindahan diya sa kulon sa una. Naputlan bitaw mig telepono. Puwerti yun akong gula. Ang naman og pugso na ako kung magginikanan nga bayaran nga galisod naman gani mi og pag-ulang nga nakaproblema nako. Mao nga niutong na lang ko, Papa Joe. Ug unsa man gani ang dangatan aning tanan, dawato na lang nako. Paspas ka ng labay ang panahon ug nakalimtan ko si Cindy. Sa nahihinay ug ang pagkawala ni Cindy nako ni focus nako sa akong panginabuhi.
Tulo ka tuig na ang nilabay, wa na ko'y balita nga niya. Unsa pa man kung akong i-fight ang akong ugugma nga niya. Nga mao mangyapon, di pwede kay langit siya, yuta ko, dato siya, pobre ko. Niuban ko sa kong mga barkada sa ilang negosyo nga mangga nga ibaligya sa karbon. Sa sinugdanan, mahug ra ko og tabang-tabang hantod nga nakapuhunan ko gamay og gi-roll na ko og palit og mga mangga ug uban pang prutas ug ni maayo gyud ang dagan sa akong negosyo. Nisugal ko Papa Joe, nangabang yung kong tindahan para daghan og safety ang akong mga baligya ug abi nimo gikaluyan ko sa Ginoo. Nilambo ang akong negosyo ug dinhi nitabang na ang akong mga ginikanan. Sila si mama ug papa na ug ang uban ako mga igsuon ang kauban ako sa negosyo. Ni-focus na lang yung ko aning negosyo Papa Joe kay idara naman sad ko. Unya wa na siya mukuha na ko og panalay. Kay daghan naman sad ang mga bagong tubo nga maayo ug mga tag-as pagyud. Ni santop naman gyud sa kong nahuna nga kinahanglan maning kamot nako ug maayo para sa kong ugma kay maski di ko adunahan nga ang ako maminyuan baron puhon. At least di may maglisod. Dayon sa kalitlan ni santop sa kong nahuna ang akong anak. Babae ba o lalaki? Katong giingon ni Jen nga mabdos si Cindy. Huwag yung kumasayod. Guwapa ba siya o guwapo? Hilig ba siya og basketball o unsa ba? Tulin nga ng labay ang panahon, walay Cindy nga present sa akong nahuna. Ug wa si Cindy nga nito nga. Maski di siya katawag, siya ron naman sa dog. Wa siya kahinumdom nga muari diri sa mua nga diri man nahunlak ang iyahang himaya. Papa Joe, wa na ko masayod og gimahal pa ba gihapon ko ni Cindy. O in denial lang ko. Kay nag-edad na lang ko og 50 niadtong panahon na wa man jud noon ko kauyab. Pero gi-focus na lang nako akong oras sa ako ang negosyo. Bisan unsa na lang akong gisudlan, mubiyahe ko og Bantayan Island para manghumpra sa og mga buwad ug mga itlog sa manok. Para gidungag nako sa ako ang negosyo. Ang kunon ko nga how ang gihapon. Murag way lami ang akong pagpuyo. Murag dunay kuwang. Unsa ka? Di ang tatoy time nga na nag-ibid-ibid na akong babae nga manghod na ako og 20 ka tuig. Kay 30 anyos naman siya. Mura naman ko og hilasan. Ganahan na ako makiparish kay wa na ko'y kauban sa panimalay. Gawas sa mga katabang kay wala naman sad ang ako ang mga ginikanan. Ang ako mga igsuon na naman sa ilang pamilya nga ilaha o maayo nga negosyo sama sa ako. Kaya nakakato naman sad sila. Ako masad silang kitudluan para di sila magsalig nako. Kung mapatol pa ko og laing babae basin og di naggugma ang iyaha. Basin og for security lang. O kung mahanaw ang akong gipundar, impas. Diri ni santop sa kunahuna nga may punto sa diay ang mga ginikanan ni Cindy nga nang wa sila mosugot nga magkakami. Tungod kay di ay lalim nga mupundar ka og kwarta. Nagedad na lang kong 56, guwang na ang akong edad paminahon pero di pa kayo halata ang akong itsura. Labi na sa akong lawas. Kay siguro, athletic ko nga pagkatao. Kay muduwa gyapon ko og basketball sa edad nga 56. Basketball is life lagi. Mopil pa ko sa 50 above nga liga ug mao siguro ni hinungdan nga abtik pagyapon ko. Sa among barangay, sa liga sa 50 above, niapil ko og duwa ug nahibong man ko nga namay chick nga o chicks nga sige pakpak nako. Di ba tanong chicks Papa Joe ha? Mga early 30s siya. O grabe kay siya mo abiba o mo smile nako. Unya ang iyang tapad laing babae nga pamilyar kayo nako. Ang kuyog niya. Kinsa ka siya? Abi siguro ninyo no, nga si Cindy ang pamilyar nga babae. No, Papa Joe. Dili, fairy tale ang akong kinabuhi. Pero,
Masyak mo sa akong istorya. Nakita ko ang babae nga idaranasan og medyo may uba na gani, pero halatang gwapa gyapon. Si Jen. Kung wa ko masayom. Nakaanak ko nga, anak siguro siya ni Jen, kay gwapa man sad ang kuyog niya, murag siya. Amot ba nga nga wa man sa kumutrip aning Jen sa una oy diyang nibiya si Cindy nako. Siguro taas lang siguro kay kog respetar niya. Pagkahuman sa duwa, niduol sila nako. Og una nga nitimbaya si Jen nako, Papa Joe. Hello, Jairus. Kumusta? Long time no see. Matod pa niya. Uy, hi Jen. Daan palagi ko. Ikaw gyud lagi. Niyapil kog duwa uy. Para pugong sa edad ba? Matod ko pa. Nga to niya. Daang pahiyom sa yasang kuyog, Papa Joe. Ay sos, mamagyog ka. Maumanay mo ang giminyuan. Ang bula naman ni noon. Basketball is life gyud ka. Matod pa ni Jen, samtang kasigig smile ang usa ka babae nga nagtan-aw nako. Unya lang kalit nga ni sagbat. Wow, you look great. Never expected you look like this. May I bless? Ug sa kalit lang niduol siya nako og niamin, Papa Joe. Og niingon si Jen nga niya nga, introduce yourself. Nigakos ang mga babae nako, Papa Joe, nga mga 30 taon na. Maski gisingot kong taman. Ug ang mga mata, nipahiyom ang nabil. Unya ang mga mata, kalit lang nga, nang lugmaw ang mga luha. Ug niingon nga, I miss you, Dad. Been waiting for this day to come. And I'm finally here. By the way, I'm Cynthia, your daughter. Wa ko makatingog dayon, Papa Joe, kung di gigakos na lang nako og taman si Cynthia. Nga mura pagbatang gamay sa kong pananaw. Wa ko magdahom nga ang akong anak dako na kayo. Nga wa gani sa kong kiliran ug wa sa ko siyang kiliran isip iyahang amahan. Iyang gisaysay nako, Papa Joe, nga engaged siya og half Pinoy. Ug ang iyang mama naminyo na sa duglain. Nitry ko na yung mama og contact nako pero wa na ko makontak hantod nga naka-move on na lang sad ang iyang mama og nakahimamat og laing hinigugma unya naminyo. Karon, Papa Joe, kaduha na nakabalik si Cynthia sa Pilipinas ug senior citizen ako. Karon nakaanak ko sa kagalingon nga di ay masayang ang akong hinaguan kay may anak man daay ko nga akong kabinlan niini. Pero mas labaw nga di ma-shoot kung di gyud ka. O naday usbon ko mga ka-dear friends and siya nga na ako'y kabinlan niini. Sama sa basketball ang kinabuhi dahi, Papa Joe. Naay mga panahon nga makashoot ka, nasay dili. Pero mas labaw nga di ma-shoot kung di yun ka musuway pag-itsa. Muna nga ako kinabuhi, Papa Joe. Ball is life. Bitaw, Papa Joe, I hope nga nalingaw ang imuha mga viewers nga nagtanaw karon sa akong istorya. Ako sad, nagasunod sa mga bag-o nimo mga istorya. Ako sang giingnan si Cynthia nga ispread sa mga Pilipino sa London ang imuhang YouTube channel. Wow, salamat. Salamat kay Papa Joe sa imong pagbasa o dininalang kutob o kini ang imong magtatampo, Jairus. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O di ba
Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngumting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.